Buang nga bay. Ano sige magkatawa eh? Ito mas tindahan. Nakailan na to kay nakapaluhod ko wa ko cellphone. Murag na iba kong nabuang. Gano, malagi ako ko katawa. Buang nga bay. Ano sige magkatawa eh? Ito mas tindahan. Nakailan na to kay nakapaluhod ko wa ko cellphone. Buang nga. Oh, mora na sus. Kato magay ako nga akong cellphone akong gibaligya kay nagpalit og charger. Ay, nabuang na ka. Saan na naman charger wa na ka cellphone? Ah, mas buang hinuong ka kay nagpanood ka wa kay cellphone. At ya ako panoy buang.